Ano ni mama guys? Tilawan ako, para lami ba? Inani mo makuha na para ang mga bata mailad. Mailad. Gitilawan dyan man ni mama da dyan guys, ang naluto na. May naluto na. Lami ko no, mailad ko ng mga bata. Napakpakan na nagkuhan guys, kubasa dia. Kaya huning tortahon. Kubasa na guys, at naning bangguron. Hi guys, majong buntag na yung tanan guys. Ako na po ni Zizin Girls and Family. Magbanggod po na rin kuhan guys. Basa. Okay. Sortahon, mayatang sudanon karong buntag. Dang panyod to na po, di mahurot. Daghan man eh. Ini guys. Minong taon lang. Niluto pa ko na rin kuhan guys. Kubasa. Ito na. Sortahon. Ito dan barbecue gabi sobra. Isa niyo ulit, sortahon? Sobrang barbecue. Binto ta kuhan guys sa daan. Binto, visible. Yan sudah na pangkuan na. Kuhan ganit. Panarmi. Mura ba kuhan, burger patty. Nag-init ka dahil? Oo. Wala, kipuno, gamay ra. Bilat niya. Isa na, bilat niya. Init na katang ininit. Buka na dahil? Pag ikaw? Pag-init, magkuhan ko. Okay. Dahil, Hindi, aray ko. Ini. Sama ng gawa ko ng bangan. natawa ko din lang na di ite. Timok ko na, may pagpanawag. Dali hapon ma. Agyon, hapon. Sa orasahan. Alas 9 pasado. Bit na isbit. Uy, morning guys. Naamalay ka diha guys. Naamalay ka diha. Sigubla ka na ako na. Nasi na diha, naftarani. Sigla. Naamalay ka diha. Iyaw. Sajong ka ni sikay-sikay na po guys. Ninagayo guys. Guys, ninagayo. Rating man guys. Uy, ninagayo. Ha? Wala nilagay. Kung giyaw eh. Tagang kamot da. Yes guys. Kabulingit tagang kamot. Ay nagabanggol ko na rin. Ninagayo ha? Tumot naman sige na silpon mo si kanta. Ano na si Gayo. Ano naman da? Manda naman mamalit na. Pag mahamin din pagkaon na. Yumin ka lang ang pagkaon nga o. Harman. Oh. Mingkoy sa Diyo haman naman ka Mingkoy. Nga o nga. Sa maning naog. Morning Mingkoy. Nanak po ka diha Mingkoy. Mahog na cellphone. Napahiyam ka ba siya o? Pahiyom pa ka ha. Guntag sa Diyo. In love Mingkoy. Alas Mingkoy. In love siguro na. Napahiyam pa. Smile man buntag sa Diyo pa.
Ganun pag in love daw mo gusto mo smile. In love. Di man yung ma-explain din sa in love. Sa in love eh. Nawa ka ma in love kaya di man mo ma-explain. Yung gawa na ng kwento. Di man mo ma-explain, pero pag ma-explain mo, in love. Pag in love, pero may happy ka lang. Mama mo in love kasi gila kata labis nang nasa ka. Sige na sa kanta. Hawa. O daming ko kaya na magputang si mama siyang gatas. Ito kaya Magkanta naman. Hindi bali nagiring. Nasa ko ni Bati, mo in love ma. Ah, sige labis nang saktan mo na yan in love. Lagi sa kalsata, nakatanaw na. Ang ma-inlove gani, Ah, kinay. mao na di, ang ma-inlove gani, ma-inlove ba, nahigugma. So, ang nasaktan, Gusto lagi bation. sa, Na in love. ano ba yun, wala na kong anong inlove, kuduwang ako. Ang ako karon makakaon lang ko. Natulusan sa kadlaw, okay na na. Mingkoy, nagtak man Mingkoy. Kasi mo ginahon na Mingkoy, pakityoto pa kada nimo ang mata. Ano sa gatas oh? Minom na sila gatas kayo. Ano naman? Inom ka gatas Mingkoy, timplahin na. Ang dali sa oras ay ako. Sana. Hapon pa na siya nila. Nakakaw ninyo. Diyan na. Sulit na sa bahaw. Pasko na ba yan? Oo, Pasko na. Pasko na, makamingaw na mo daw ang 13 man. Napamantay biko ma. Muna pa dito pwede ko mo yung ako pa rin. Pari sa imo ang kuan. Sabi na tinulata ko pa. Ilang biko guys. So simana kapamorot ka. Hindi mo na masira kaya man nagilati kung taman. Kasi man ma. Uli, Lahan pa na. uli isa ka bawak. Dagana na maluto dahil. Dagan na. Balik to kan daw natong sundan. Ah, grabe naman. Tiktar mo grabe na mo. Grabe. Isa ka duwag adlaw. Kadlaw mo tipi. Lami mo pa na snack sa ganda ni snack. Muna taging sagol guys, corn beef, ahos, harina, itlog. Na guys, sana ning kemutan. Kemutan kaya di mag basa. Hiwa tagkuan guys, sibuyas. At ang gagmay gagmadyo hiwa. Karon pa kakatilaw tortang kubasa ma. Nakatawa na kag tortang kubasa ma? Ano mo ko basa? Torta? Oh. Hindi na ko bilagan mga kuan. Kana naman ang kuan lay. Batong, munggos. Mag-return na lang po ba tayo? Tumang. Masamang nakangat-ngat na mga tuhod, kiting tugnaw. Kung ganit. Hindi na gabi. Ay, sa katulog ha, kay wala para ba ka, nagkaon ka na ba? Sa oras sa ato. Alas 10 na. Patarong-tarong pa kung tanaw sa palabas. Na guys. At
Kana nang ipangbutang. Pangbutang na ni nato ning ahos, sibuyas, ug corned beef. Sagulay nato tanan. Itlog. Tingnan ko na. Mga ganyan siya mama. Itlog. Harina. Jatang i-mix. Yan na guys, na-mix na tanan guys. Diyan na po din siyang gitimplahan. Gitimplahan o kanang asin, nor, seasoning o kanang bitsin gamay. Diyan ato na ning iprito guys. Atong burger na kalabasa. Kanang sugdaguan guys, prito. Mo niyang buhaton sa una guys sa gamay panasgiyan kaya di man na siya mukha unong kanang na mga one ba kay sigiyan di man na mukha gutan mo na yung buhaton ng tortahon kay lamian man siya burger man kuno makaingan man siya burger manang mukhaan siya nga tortahon karong kakaon lamang ka ng kuan bautan kaya man dyan na mukha sinagutan mo niyang buhaton ng burgero ng kubasa para laman mukaon. So adyan ninyo guys kanang yung anak nga di mukaon ka ng inganing mga utan-utan kaon lagi na yung anak kaya pinilaw ka ng kuan burger na guys ang katang torta guys. Sige yan guys, tug pa. Di man na sila ron ka-exam nila. Sila ikuan. Lasi buntag. Kasi Junjun to na. May biyahe na. Ana guys, naluto na unang haon. So, adyan ni Jug luto yung ang anak nga ni guys. Kana di mo kaon o kanang utan. Kaon ni sila gani, mailad ba? Pang-ilad na, pang-ilad. Pang-ilad sa mga batang di mo kaugutan. Kanaog ba? Kanaog ni Kuy. Kuan di ka dani nga. Kupasa man eh. Oh. Sa inyo nagbabulgam si Mang Ak. Kana si Tibor? Si Tibors. Unang hirit. Pan ko no ni mama guys. Tilawan ako, Nagiluto. para lami ba? Me. Ha? Lami. Lami? Lami ko no guys. Di na ni mo makuha na ang mga lagahan ni mo ang lamit na. Lamit, hiniin na nino. Para ang mga bata ilag. Mailad. Lamit eh. Gitilawan dyan man ni mama da dyan guys ang naluto na. Na namin naluto na. Lami ko no. Mailad ko ng mga bata. Ikuan sa kitap ba? So, lami ni sa ketchup. Pailad sa mga batang di mo ka gulay. So, adyan ninyo guys. Bukaan gilay ka sa kuang kay. Di naman ni mo mapil nga. Balbata. Man sa may ilog imbin ito da? Pampailad manis mga bata nga di mo kaugutan. Ilag niya diya.
Nanas mamas siyang kuan guys, balita. Guys, manjung buntag ni jung tanan guys, naman ra jung kuan guys, luto. Mo to isudan sa bukid nga wa sa syudad. Para laman makakaon ng mga bata o kuan ba. Utanon, mo na yang gibuhat sa una guys, sa gamay panasgiyan sa Manila pami. Maghimuhimo ko kanang nay mga sudan nga nga ng mga utanon kay aron laman makakaon sigiyan kay kinalan ba japon sa mga bata nga mukaon na sila kanang kuan utanon. Nga pangitaan og kanang nay paagi para laman makakaon siya. Pero karon nga dako na siya mukaon na siya kuan guys. Mga utanon sa una sa kanang nay gamay pa kay mga inganang pangidarali so na sila natutugsun og kanang nay pakaon og kanang nay mga utan kay di pa na sila ganahan mukaon mo nang mo na yang buhaton guys para laman lamian siya. Kaon siya isa pa gani nga bit-bit-bit-bitin tangag-tangagon pa gani niya kay lamian siya maila dabi niya kada na burger. Itong pwede pang bangguron. Pwede ra na siya guys simuunong ka na burger para laman mapakaon natin at ang mga anak pa. Ilad. Saba pangit sabay mong giusig. Saba man. Koy. Morning Mingkoy, nagtak mas Mingkoy oy. Kasi mo ginahon namin koy. Ikaw pangit, makayara kang kasiluso. Makita na ni mo daris Mingkoy magkuha ni mo ng usigon. Oh, kita na kang Mingkoy oh. No Mingkoy, palawis pangit. Ang panahon guys, ga kulimlim. Muuwan na siguro pud ni.